Hello, good morning sa tanang mga kailan ako naman buntag. Ang oras karon mo ang oras na sa pagpaniud to. So, ubalik ko ninyo sa ako ang paghimo sa among paniud to karon kay kumpleto naman may so kada adlaw nakuha ni maghikay na ninyo pansin na nabalot kayo ko kay karon tugnaw na kayo din Timpo na po magbalot-balot na po, magbidyas, dayon, mag-jacket, magsapaw-sapaw, kay perting tugnaw, bisag gahiter na may tugnaw na kayong panahon din hikaron. So, ay na mo kabalakaw, ako hilante, mayo ko pamati. Masig na kayong maghilantan ko, kay perting akong pagbalot sa akong lawas, tugnaw rin kayo din niya, kanay laging kadingon ta. So, murag tugnaw na ba kayo ba? So, upanay ko ninyo sa akong paghikay po sa paniud to sa akong bahandi, mao giniyang kanahan kanunay kinaham kay ni Karina ning kuan ba kanang bugas go din akong lugawon din butangan og mga sitsi mo na yang ganahan nga butangan og mga carrots, mga broccoli dayon himuon ako og sinabawan. So aron mahumanta tara upanin ako ninyo. So magkilis ng tagbugas diri sa ato ang kalderin then ato na siyang itak ang human og kilis kay atong pasigaan. So na ako diri oy potato, broccoli kaning broccoli murag namulak na pero kere pa man, then carrots dayon at sal nga green dayon na ako'y cabbage din So ako ra na siyang pang-slice ron tanan, unahon na to gi-slice ang ato ang potato. Ato ra siya slice og pina cube murag wa man siguro ni na cube pero kiri ra kaayo ni. So ato ra ning ikuanan ron slice og una, then isunod na to slice ang ato ang carrots ng mura ra kadak ag muta ba kay si Karen naman po yung mukhaon na ni mo man iyang ganahan jud kaayong paniud to panihapon pamahaw na gini niya. Then sunod na tong slice ng ato ang atsal, kaning atsal di ni siya halang green ni siya nga atsal, gamay ra nga atong isagol kay silbi mura na atong panakot ba. Then isunod na to ning broccoli nga namulak na hapit, naggilo-yelo na ni pero ako ra gihapong lutuon gikuha na ko ng yelo. Then isunod na to ang cabbage, then ako karne diri nga nilatan akong sagulan og karne ang kalano ni Karen aron na apoy o sustansya ba. So human nag-slice ang ato ang potato, dayon ang ato ang atsal, atong karne, dayon ang broccoli, carrots o cabbage. So ready na tanan ato na ning ilunod din sa gabukal nga tubig, ato ra nang ilunod tanan din isagol kay more man gihapong trabaho kanon man gihapon na then okay-okayon, then pagkahuman atong timplahan og asin. Then ready na ni hatag na to ni sa akong bahandi nga mo yang paborito yung kaing kalanon. So mukaon na ni ron unang hungit tagak kay ambot pa ning mura magkuan. Di mo ginaganahan magpahungit good. Gusto siya ray maghungit. So magluto na kuha niya ako ang karne karon. Kaning karning baboy ni. Atura na siyang i-separate kay mura gapilit. Dahil atura nang hugasan. Humaghugas atong timplahan sa ato ang mahiwagang mga ingredients. Unahon na to ang turmeric powder. Dayon isunod na to ang ato ang asin, kaning asin gyud murag iodized ba. Dayon isunod na to ang ato ang black pepper, then ato ra nang ikumot-kumot sa dakong kamot. Dayon human ato na nang ibutang sa ato ang fan sa oven. Dayon ato ra nang ipile din og tagsa-tagsa. Dayon kaning usaan wa na ko ni timplahi asin ako itimpla kay ihatag ko ni sa akong mother-in-law kay kani akong mother-in-law gibawalan bag mga sana pang timpla nga lain asin ra gyud kanang murag special zoning recipe then ibutar nato na dira. So human magsitra ta og time din sa una sa amuha wag yun may nani man agipo magkatakuling pa na amo ang ilong kay kanang magsugnod palagi og kanang kuan mga kahoy pero happy man puto sa una. So human na ilunod nato na diri ato na ning itakloban ay ato na i-close. Dayon magpalit ta diri og potato kay magluto ta karon og french fries na pod kay kani sila kanunay magunis ng mga on manggud og kanang potato kada adlaw gini murag dili sila makuan ba masumhan aning kalanuna. Mo gini ilang isagol kanunay sa ilang mga pagkaon. Pero ang ilang ganahan pud aning potato kuan ra kanang
i-fried ba. Dayon ato nang timplahan din ha og black pepper na atong potato, dayon isunod na to ang asin, dayon ang ato ang mahiwagang turmeric powder. Then ato nang i-shake dira, then mag-slice na din hiya og onion, kaya ang atong potato ato puntong saguran og onion inig fried na to aron apoy lasa panagsa. Dayon magpainit ra ta diri og kalha, butangan nato na siya og corn oil kay mo man ginaani nila ganahan man ka sila aning oil. Then ato nang ilunod ng ato ang potato din ha sa nagbukal nga kuan kanang sanay oil. Dayon okay ra na nimo pagka murag na luto na siya ba, ilunod nimo ang onion. So luto na si ato na nang hukaron, ibutang sa plato, kanang plato ako nang ibutangan og tissue para masiparit ang ang oil. Dayon update sa atong karne, murag kani akong karne gibukal-bukal, magluto na gyud ni siya, ato na hiunon. So ready na niya among pagkaon, ami pan din hinga o dinihiwaon ni kabunal, then ami mga fresh vegetables diri, dayan na ami oy kuan kanang cheese, then na ami oy mga mayana din then magkubanog, dayon mag-slice ko diri nga ambot unsa ni, 2 lovers man siguro ni, kalanon man ni diri. Slice na ko na siya kay mga na pud akong mga kagopa ni, lami ni siya ituslo unta og suka, pero wa may di ko ganahan suka diri kay kanang unsa to, mura siya og apple cider ba, di ko ganahan, then ready na ni. Dayon magpabukal na po ko diri og tubig kay akong ilunod ning ambot unsay ngalan aning kalanuna, basta ang pangalan ani Tamara, mura siya fishball o murag kikyam, basta kanunay po kung makakaon na niniri di ninig ka bukal na ilunod na nimo siya din ha, then i-cook nimo 7 minutes, then human magbukal-bukal na siya din ha, muna formal niya. Pagka human ana niya o kaluto mga 7 minutes na, imo na siyang i-drain para masiparit ang sana kanang tubig, kay di man na mahigop og sinabawan good. Then more na ang ilang kanon pod, lami po na siya og kuan, gisahon ni siya og butter ba. So ready na ni siya ning mga pagkauna namo, then butangan na nimo siya og butter inig kaon. 1 hour later. So man mo kaon, maghugas ko diri og kapayas. Bitaw oy gitawag ni siya sa atwa og melon. First time na akong nakakaon dire, pero sa Pilipinas ko kakaon ani purya buyag lang gyud taon, lami-lami ba gyud pud ni, pero gitawag ni diri sa Armenia og yemesh. Ang liso ani mura siya og liso sa kalabasa ba. Dayon labo ka siya kanon, lami gyud, tamis ni siya. Mas ganahan pa ko aning melona kaysa watermelon nga katong green bitaw. Kani siya lami gyud ni siyang pagka tamis ba, mura gyud siya og samot nagbugnaw nimo siya kanon. So ato ra na siyang sliceon kay mga naman po ni sila ani. Dayon ako lagi tanang mga hikay-hikay diri kay ako ang bugangan man gud, murag gulang-gulang na gyud ba. So ako wag ni tanang panagtiilog paning kamot diri hikay sa ilang mga kalanon, pero dili naman pud ingon nga hago kaayo kay ug maghikay ko aning ilang mga pagkaon ang bata. Mubantay man pud ang ako ang kaluha sa ako ang bana o dili akong bana or dili ang akong ugangan, basta akong ugangan magmata, siya magbantay sa akong anak. So makahikay-hikay gyud ko diri unsa ganahan akong pang buhaton. Sa una man gud nami kauban din din mura magkuan oy, di man maayo kuan kasabot. So gingnan ako siya rot og kami na lang dire din mo nang ako wala kita nang kuskus balungos karong adlaw kanunay man gani. So atura na siyang slice on din ha kay mga naman puri sila ani. So sila mga maguna-una gini si tabib kay maniwang niya ang isa ka papanging sa na lang. So ready na ni siya, dayon human ani maghugas na po ko aning ilang apricot, mao gini nila oy mga sana mga kuan nila diri ba kanang ilang kalanon nga mga prutas mo nang patsadas lag mga kutis. So that's it, thank you for watching, see you next vlog, and don't forget to share, subscribe my YouTube channel. Thank you for watching, bye bye.